Tepan! Nagagi kagatake sir kay mura lagi muhal kay ka sir mura gatake na jud kada. Eh呦我的妈！ Tetap din dagat. Sir, lihat tadi. Saya minta. Kamu bakante Rom? Tepan! Mag-swimming ta kami. Kamu bakante Rom, sir. Sus bersip. Bebas sila terung mo tani Beki. Usa gitu imo ha, boss? Naamo bakante Rom, sir. Sir, naamo bakante Rom. Mag-swimming ta kami. Okay, sir. Basta kamo lang kasi kalau kita ninyo murag mga maaygi mo gitsura. Sir, welcome ta sa tabing dagat. Santa Lucia, sir. Sir, salamat kaayo, sir. Oloraman mi, sir. Naamo da babae, sir. Sod. Kaya di adiri ang ato mga babae o kahawa pagkaon nindot sa tabing dagat. Yes, sir. Dali, welcome, sir. Are, pochok. Pistol. Tana. Yay, day buang tulo ka bukay. Paligrahan ko ni ron. Buang na silang tulo, ikaapat kong buang. Ha! Dili mi gusto away. Amo kaon babae. Ha! Kung gusto mo gaway na magkikronada dito o. Ito ko ng pin. Patay tango pa tani. Usay patay. Nga, ang patay. Ito sa 21. Ayaw, sir. Ay, karang tulo misod buang na. Ay, kasabuang, so apat mga buang. Ang ato lang, malingaw sila. Nati pagkaon, nati babae. Okay? Kanda mo'y mayo. Di lang ko dito ng akong Granada. Na maghay babae di hangkaw. Nga manulod mi. Amat kaayo. Salon me.
Sige sir, so naman to kay ready na yung order. Ipadayon mo kay ato sa bangan. Salamat kay sir. Masuod sa mi sir. Sa tanaw ni mo ni nagdangarang. Tarong ni o mga abnormal. Pero magduda ko ano, mga tawhada ka, mura magdili normal eh. Mura mag-abnormal? O siya ba di? Kami ligo sa tabing dagat. Ito na mo, kaon, babae. Mingaw man ang akong angkwan, ma'am. Wala man kay customer. Lagi ay ato kay mga babae o ganang gipanlain na sila karon pero na may nanood karon o mura man yung mga abnormal siguro or gipanggutom ba kanang mga tawhana ato ko na entertain nun kadali. Sige, okay na. Soda mo. Welcome mo sa among beach resort. Nay, babae diri. Pito. Pagpili. Babae ako ani na kung Kaon o babae? Babae. Babae? Anak ka. Sa may sudaan nyo na mo kanang baki nga kanang igat adobo. Naa, sir. Usa pa may lain nimong order na naibaki nga igat nga giadobo. Sir, dito na lang, lingkod na lang kay order mo ka. Tara gigamay ra ba, gipanilap. Wala ka na gamay. Dito. Amoy babae diri ma'am kay mangita magbabae human ko kaon. Aw una ami mga sudan diri, sir. Na magkakamoy nilarang nga buaya da. Una ami pero nasa mi mga babae. Kana kay nindot ta ini kabusog na ko mangita jud og babae. Pilian pwede mo pilian na inyong mga babae ma'am. Okay, sige sir, dito. Pongko na. Kaya order kasi mo gusto. Amo ka na kinuha nga takon. Naka kinuha takon kay para pag-update na sa babae. Ako kay kinuha sa takon na. Lagi kagatake sir kay mura lagi muhal kay ka sir mura gatake na jud kada. Alay, sa babae manigas. Sige, dito. Kaya nada kay order dito mga imong order ready na. Ako order, ma'am. Tinula na wate. Naamo, ma'am. Wati, tiba ang wati naman na sila lalo mag-agi. Ang wati, ma'am, tinula, pangpagkahina, pangpagkana. Dito, ready na yung order mo. Salamat, sir. Sige, salamat sir. Sige, salamat. Kani ako order. Kani grabe katambok. Ayun mi lasa. Isa, ako ay mo order. Minyo na ko na ako'y anak. Bala na ka, anak. Ato punan isa. Ato punan kaluha. Para tatlo. O sige, atong punan, mo na itong tulo. Daway, hindi ako ipangita. Wow na ako order. Dumok ko lagi na. Lagol nga ko may tulog. Nanis ko nagbe. Uy, kagbanta ka kanako. Nagmuhal naman gani ka. Ah, sige, sabat na ko. Ayun na lang, matumba ka. Kurbidan. Ibaw pa kung inani kalami akong gi-order. Ay pag-isayo ko na. Say lami nga pagkaon man na. Niya ako di makapagkaon. Eh, gusto kayo niya. Ako ni hungitan niya akong gi-order. Karon mo katilaw ni siya lami bagit. Lami today sir, ikaw na sa Nga may pag ako ning dali na kong order nga baki na kay gahi naman din ay. Kani mo klarong gahi ni kumo man. Kahi,
nga ang gahi putaw man na. Suwaye, di ba? Lunoy jud ka. Grabe kay ao. Dam, hapon na lang, nangalingaw sila. Kita wala pa. Kita lang sa kayo mo kawalan ninyo itong microphone. Naglamig man eh. Oo, sige, ato na. What's up? Please support no sa mga MJ Facebook YouTube channel no sa MJ Facebook page no niya diami karon sa tabing dagat Santa Lucia no sa base ni Sir Rudy Ondong. Kami karon sa karang tabing dagat resort no ni Rudy Ondong no di ako sa tapad ang tagiyan na salamat kayo sa pag-invite karon lawa nalingaw gyud silang dapit nindot kayo mga guys no support mo sa mga Facebook page. Please subscribe. Share. Please support mo di amero sa base resort ni Busing no sa tabing dagat Santa Lucia. Welcome dire. Bye bye. Okay,